nga pwedeng mahimong masummarize sa usa ka pulong ug mao kining pagsalig ngadto sa Dios. Una, nga mingon ang Ginoo, dili gayud ninyo madungan pag-alagad ang Dios ug ang bahandi. Unsa mang perspektibo nga atong tanawon niini, nga kung ikaw moalagad sa usa ka butang, dapat devoted gayud ka, full time, full commitment gayud. Dili ingon nga katunga lamang o katunga, no? Mao na unsay giingon sa atong Ginoo, ang pag-alagad sa tinuray, devotedness, full commitment gayud. Mao na nga usahay makita nato atong kaugalingon nga nabalaka. Ngano man nabalaka kita unsay kanon sama sa giingon diri sa ebanghelyo. So, unang perspektibo mao kini nga kita musalig gayud sa Dios, dili kay musalig kita sa mga butang lamang. Kung makabantay mo sa kwarta, papel nga kwarta, naigiingon din nga sama sa English nga in God we trust, dollar na in God we trust. Ya mo po na ang makita nato diha sa peso nga papel. Pero misalig ba gyud kita sa Dios o misalig kita sa kwarta? Mao kana nga makaingon diha sa ebanghelyo na usahay instead nga naatay gitawag sa English nga possession, we are possessed already by our possessions. Nga mas nahimong Dios ang mga butang nga naa kanato kaysa mga butang sa Dios. Kaysa sa Dios nga misalig kita. Una atong bantayan nga we try nga maingon nga andam ta, gitawag nato, magtrabaho ta, yes, maayo man kana. Pero magbantay ta nga basig we are already possessed by our possessions. Kunya tungod lagi sa usay epekto usab niini sa atong kabalaka sa atong kinabuhi, bisan ang atong kaugalingon, wa na nato makita nga mas bililhon kita kaysa mga butang o unsay maanaa diha kanato. Gipangutana sa atong Ginoo diri sa ebanghelyo, kinsa man kaninyo ang pinaagi sa pagkabalaka, makadugang sa gitas-on sa iyang kinabuhi. Gani, kung akong tanawon sa lain nga panglantaw, nga tungod sa atong pagka-stress kaayo, nabalaka pag-ayo, nahimong distress na gani, usahay maputol ang kinabuhi. How many of those people nga tungod kay ka-stress kaayo nga pagpangitag kwarta, diri mga butang, diha sa responsibilidad nga kalibutano na kaayo na lamang, nahimong dili na hinuon makadugang sa ilang kinabuhi. Instead, makapaputol hinuon sa kinabuhi. And maybe for those people nga makaingon kita na stress na kaayo sa responsibilidad o sa mga pangbutang nga kalibutanon, maugyod ka na ang gitawag nato makaputol gani diha sa kinabuhi. Mao na nga, unsa man ang punto, the other perspective nga akong tanawon diha makaigsunan, nga salig kita sa Dios. Dili pagsalig, mo trabaho kita, pero musalig kita sa Dios kay bilinhon kita. Mabitaw na nga giindinhi, kay dili ba mas bilinhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon. Mas bilinhon ta. Kunya kung ato ma-realize ug maamguhan kita, kana, makaingon kita nga, di ay dito kita sa Dios musalig. Nga ang pagsalig, dili sa mabuta nga atong nakabot, kundili ang pagsalig, nga na ang Dios tungod kay bililhon ta. Kani nga perspektibo ang akong paglantaw ba, nga makita nato sa itong kaugalingon nga, misalig kita sa Dios kay bililhon ta. Kano sa man siya matistingan nga misalig kita sa Dios, unya sa panglantaw nga bililhon ta. Kanang giingon nga mga pagsulay sa kinabuhi. Mga problema sa kinabuhi. Di ba usahay moabot kita sa punto nga sige tag simba, sige tag himog kaugalingon nato nga nagaalagad nato sa Dios. Unya naay mga kalit nga mga problema sa kinabuhi, nya magpangutana pa ganita. And even question God. Ganong nga sa ato mga gibuhat nga mga maayo, gipaningkamutan, anaa ang mga pagsulay sa kinabuhi. O na nga sa unang pagbasa, miingon, when I am weak, that's when I'm strong. Tungod kay, dili lang atong kaugalingon,
kundi ang Dios nga ang ania dinhi kanato. Maigsoon pamalandong, niadtong mahigayon nga kita natistingan, mga pagsulay, problema, kagulanas kinabuhi. Misalig ba gihapon kita sa Dios? Nakita ba nato atong pagkabililhon bisan pa sa mga pagsulay sa kinabuhi? Nakita ba nato ang atong gitawag anak sa Dios nga giamuman niya bisan pa sa mga pagsulay sa kinabuhi? Kining tanan, as I have said, mao kining giingon, pagsalig ngadto sa Dios, dili sa mga butang kalibutanon, kundi sa gitawag nato sa Dios na mao'y mag-amuma kanato bisan pa sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Padayon ta sa atong pagpangamuyo, na unta maamguhan nato ang kabililhon nato. O na nga ang kabililhon nato ato isalig nato sa Dios tungod kay siya dili na gawas ka nato kundi naa siya na mismo mao'y naghimo kanato nga ligon diha sa kinabuhi.